ikot Manila, unang pupunta ko. Ito bisa tayo mag-isa. Saksi pamagay ko itong iyak ang likuanan mo kuhaan ko sa panyo mga istorya kampal nito Lagi sa mga sama sa panahon ni Malngari sa una. Siguro na ginusod. sa una yun saksi ro ing ano ini mga balay sa una nabi pa si Malari siya mismo ano o galingon yung bulsa kamo tanan nga mga member sa unang si Malari sa una wala siya yung muhatag sila o pilay kandidat dili sa mga nga sulan ka nako dili kusang lihok kung lihok ka diri nga area o asa nga area o asa silang mga tao musunod no tungod kay niya ang nakita mo dun sa siya unang katuban nga mga baguhay pa nga wala na sito-sito ay namo pawalag paglaom kay di na kapunta pa ino diri sa una si Malari kini nga area wa di mo kitag sagpon ni mga taga unit oo 5 years old hantod na edad ko 14 diri ko nag-maintain ko diri ha ayaw inyo biyahe kaya maabot ang panahon diri nga area sa Dapitan ko mag-expect na makasulod ko diri isa sa akong lula diri antod na matay diri na lang antod Sila kaning sulit edad na lang akong lola kung sinta kapin matay na lang siya sugad nagpata siya antod akong papa Berting Malano. ato akong papa ulitaw pa si tatay Ano pa numero? karon kay managatay ni manay sa ano magdala ito pag kaldero nilugaw sunod sige isa tong gigutom wala kaon dili pud siya mingon nga ayun yung nakana dili basta makaon ng kaon dili pud siya mingon na mauna gusto niyang nakita nga kaon kana para sa tanan mo na dili man para sa inyo una ko saksi ko niya si Manari sa una ug yun sa siya pagtuwang taon na kanang balaya nga dako dili pa na mo may pa tayo basketball diha ay an pa still Hindi man nga rason na kawayat. Hindi ano so kayang balay diha Ayun, balhil, yung kahoy. Labas na kami pagsito. wala sige nadili nga tawo ning sulod welcome tanan bahala kung sa kang reliyon Sorry, pilid. basta ang ginabawal lang Ano, pilid. mga kuwan mga tag-as nga babae mga pantalon short ng coat ina siya yun na iyang isa sa iyang rules na din ka na mukhaon o kuwan kanang subungan apoy siya ito ng mga dugo
Kaniya kay kabalo ko kanang Gani tatlo ni. ko speak na mapot si Hendrik to si Rixo. Ako magdahong na mapot sa diha nanangit sa ni ma'am. Na obserban sa nato mo kagduwa masig sa ni balo para nang gid istorya si ma'am. Wato nga last time na si ma'am ato ni pag Manila ato ang istorya ko ma'am. Ay kuan mo si ma'am story si ma'am ni personal. Si ma'am Nini mo na. pero yan ang si ma'am na kini akong pagkonsinyo is dili na yung wala ra gyud bayad. Balibad lang tas ma'am. Wala may kabayad ng trabaho mo aning shrine tungod kay ang shrine is limited ra sa mga sa national government sa private kay mo may budget good maikog ang tupod si ma'am nga may trabaho mo nga way sweldo aning sweldo buto nga yan si Rix nga voluntary wala may panon bisan pang piso di mo kaya sa inyo pila na katuig ang to ng bunga na daw iskina Sulod ko diri 1988. 1990s na. Nandito yan. Kung saan nagapilog yan? wala na ko kabalita niya patay naman siguro Pamatay ba yung siya? parang balbara no ay no balbara ang sabay limang ba daw wala na Padala ni mga ngari o malala ang ipaway diri. Kaning napita ni dili ni wala pinakasalaan mo may kadala nga may Israel City ang pita. Kay wala ni dili man ang Israel City. Tungod ani agi sa history agi sa history. Wala ni dili pa Israel City. Kanya nakadaog ng gid ang napita. Wala na wala sa mo ang singkit ni mga ngari ang napita pag-uwi sa kanya. Tinuod na pag-uwi sa kanya ni mga dili na pwede magsingkit. Katong bukon ng istorya malahi. Kaya ano ko man karon na kasingkit sila nga kani kuno kapitan idiyaan kuno sa Walang sila may Ginoo. Kita ko ba istorya may Ginoo dili man po. Nasuko ra man to ang istorya o ang napitan ibias Ginoo kay nasuko man. Dili na. Ato sige, tuloy ta. Salamat kayo. Ini. Kani dare. Sumitinis. Sir. Tapos mo mga asawa mo sir, kay picture na to. Kamu lang. Nay, ilang dili tigas. Anak, ilang. Okay, ready, 1. Step. Nanajo. Picture sa. Ready, 1, 2. Okay. Sige dulu. Nalabi eh. Yan din ako. May load sa ako. Naman kayo load sa ika. Mana?
Wala. Run out na siguro. Oh, kana. Morning. Maligat mo. Kaya, Welcome to your alam mo na. Card, kasanting. idi. Wala? Kung manibay. Tira ako. Ay, panghatag eh. Hindi yung camera good. Jinjay, lali na, pwede na mga ayo. Gusto pa ngayon ikog apil na dumaan. Ito na limpiro. Ayan naman. Ang tawag sila na? Ayun, ayun maset. Alis na uli, gawas.
Ay, mga dosi, mga dosi. 12.